iputas na kog kuan wrap paper kay kuan wrap paper basta wrap good. Hi guys! So, for this vlog, so nagluto na day ko guys. Nagsugod na kong luto. So, nara akong mga mga ingredients. Tara. So, pasensyahe kay gubot kay ang akong lamisa. Tara, ang sagol sa spaghetti. Then, lamas ako nagikuan. Sa rice cooker ako nagluto og macaroni kay nagluto man po ko dito sa gawas og kuan, dito sa gawas og spaghetti. So, para madali kay naapa ko daghan obligasyon. So, mao to guys. So, keep on watching guys. Hi guys. So, welcome back. So, karon guys, mag-kuan ko kaning mag-wrap ko og kanang bas manok. Oy. Mag-wrap ko og kanang regalo. So, secret lang ni guys. Vlog man po siguro di manukan eh. Akong duha ka anak among giuwat-uwat kagahagi ng udto. About bitaw ng santa, kabalo na kabata. Kuan kay imagination minana bitaw. Then amo silang giulat-ulat nga basta di sila matulog kagani ng udto, dili sila hatagan og gift ni Santa. So nagplano-plano po sila gabi nga kailangan lagi daw magkuan sila, magbitay-bitay sila og kanang medyas. Medyas good kanang ginagamit nga medyas. So among gisakay-sakayan sa kaming duha sa kumbana, gisakay-sakayan amo og kanang storya bitaw nga mo na. So gasekreto ming duha sa kumbana nga kuan kanang palitan namo sila og kanang gift sa ilahang gusto nga dulaan. So karon guys, na ako diri sibat ko sa balay kay diri na ko iputos na kog kuan wrap paper kay kuan wrap paper basta wrap good. So na dito sa taas guys, na dito na ko gibutang ang kuan sa taas. So kuan pa na ko guys ha, iog dire kay para dili siya manhi dun. Kuan man ko katro tira oh. Awara gud oh. Ang gunting akong gisuksok diri sa akong kuan. Then scotch tape. Ang scotch tape akong gipanuksok diri sa akong sinina. Moni guys, gusto sa akong anak na lalaki ng airplane ni nana. Then kami. Mermaid ang sa akong anak na babae. Mermaid. So tuloy siya kabok. Uso na po masaktan pa. So, ang eksena ani unya guys, magbutang sila og kuan, magbutang sila og medyas sa gawas or isag sa bintana. Then para inigmata nila mo ina ilahang makita sa gawas sa nana dito sa kuan. So, mubalik na ko niya guys kay nay sounds. Tada! So, mana ko kuan guys, photos. So, mauli na ko dito sa balik na po ako ni dito sa taas. So, tara guys. Balik na po. Guys, magbitay na sila og kanang kuan medyas. Kay maabot si Santa Claus. Man. No, di man nagaigo ang kuan na. Kana tingali oy. Kana na. Majikon ra na ni Santa Claus. Na ni may butang. Unsa may imong ikuan na? Unsa may imong pangayoon ni Santa Claus ana? Airplane nga gagmay. Airplane nga gagmay. Taas ako ya. Bi ako be.
duha pagid diya mo. Di man ko Ano? isa ra man mo. Tira na butang na eh. Ngay mo, Abi. Ilma. Ha? Sa? Kararing so. Isak. Daon na sa dayon. Imutan ni mga bata eh. Butangan nilag medyas kay basi kay moagi si Santa Claus unya. Butangan ni Santa Claus og Gift. an. Sa ibutang niya? Gift. Gift. Gift nga mga dulaan. Dulaan. Kaniyan yun si Nina. Kinsa may naghatag na? Si nanay. Akong nanay. Dayon. Nanay Bibing. Mag-thank you kang tatay o kang nanay, uy. Thank you, Nay. Thank you. Tatay. Tatay. Thank you. Thank you, Nay. Thank you, Tay. I love you. So guys, kwaon ako karon ang atong giputos na ako kaganina kay manglakaw ng igbabaw. So, nailad na pud ang duha. So, una sila ko iksalang papa. So, tara guys, ibutan ako dito sa bintana. Sulatan na ako o kuan. Kita ba ninyo? Utang na ako sa dinhi. Kay utang dira. Dira sa kuya. Oh, diba? Di man siya masunod sa kuan. Muadto sa may sa kuan guys sa dito sa bukid. So magmotor kami. Kung lakaw sa amin. Thank you for life. Now guys, mangulit namin guys. Kasi, guys, naapinanap ko sumunod medyas. Oh, guys. Paulit na may guys. Motor ni guys. Ara guys ay. Ara Ulit namin. Ulit na may guys. Ano pa rin ko guys. Kaya namin may bilaan. But, Ba't ko si Kuya? Ba't wala ka pa? kung wala, matulog na lang ta ha. Ha? Oh, nada. Diba? Basta pagmata na to, nangana, no? Alam ni cementerio. Aba na siligan pa na? Naay gakanta dito sa kuan. Gakanta-kanta sila din. Wala mahingat ang... Pero nga to. Oh, gulit lang kung may mga Parang yato tagpalao, di ba? Ganyan, anit ka? Ha? Anit ka? Tara! Kabalo, huwag kong drive. Sino ay tara yun? Bata, galing kabalo. Oh, kabalo ka yan yan, bata mo ka. Kabalo, papo. Kabalo, papo. Wow! Wala, ang galing ko sa panang iro. Dakpon din ang iro. Iwanan na kayo. Hey, Christmas na! Kurat! Tara! Wow! Wow, kamindat. Kukuan. Kita kau. Wishing star. Wow!
Nagkawaw. Moni ang barangay hall sa Suarez. Hi, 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 hi. One, two, three. Okay. One, tulog ka. Taro niya ba mo? Anak ko, anak mo. Okay. One, two, three, go. So guys, kami na tumigil sa taas. Picture. Ta. So guys. Dito Christmas tree na. Sa Christmas tree ko ra. Dali. So, namin karon din sa barangay hall sa Suarez. Sige na. Sige, 1, 2, 3. Gina. Tapad ka, kuya. Sige. 1, 2, 3. Smile. Smile po. 1, 2, 3. Hulog ka, ha? Wow. Mahulog ka, ha? Hala. Dali. Gina. 1, 2, 3. Smile. Gina. So guys, bye-bye. Uuli namin. So bye-bye sa mga live. So munaog lang kay kami na lang tulong sa taas. Munaog lang iban. Sige. One, two, three. Tuyok, bagaimana na? Last ispat ko na yan. Kato ispat na, katong anak ko, kay dili man makita sa langit na. O di lang, sige. Gagawan sa balay. Ikaw lang. Sulod ka diya. Wala lagi ito gitaot kung saan ito ano. Sa Santon. Na. Jerel, muli na ta. Tara. Dad, ako ano sa kanya. Opening star. Ha? Tana? Tara. Doon ako. Uli na Miki. Nauwan na. Lalagay mga gift mo. Ay, mga gift. Pero nasa puno. Gift ba? Gift? Ah, good. Uli na Miki. Naulan na. Ang luto ka, anayin na. Nay guys. Ina yan. Ina dayon. Hi guys. Kauli na mi. Ulit namin. Pero nga po. Excited kay mo uli kay. Excited dahil mo ulit tayo kaan. Kay. Lipay ko sila na duloan. Pero Pero po ako si Lilas, guys. ang sinilas ay kayo. Kauli na tata. Ulit na ta. Ulit na ta. Sugod na guys. Arat na.
bookmark. Di maablig, siradaan. Ay, sirad kami Santa. Ha? Hala, kawaw. Kisa naghatag anak? Ha? Kisa naghatag anak? Salamat, Santa. Salamat, Santa Claus. Tana ba sa hasa? Unsay nakasulat? Wala lagi sulat ako. Wow! Nagtanaw Kuha kay wala po. Wala lagi. Nakuha kay ako. Amal. Ano nakasulat? Hindi? Using baylo mi ana po. Dili Ay, eh. garao. Roo. Ito may nakasulat. Basahan daw. Ang silent magic ani si Santa siguro. Ha, tao na. Kung maglaglaan kita kailang ikaw. Ha? Jiril. Nay, pangalan ni mo? Jiril. Sure, oy. Unsa da nakabutang? Dito ra. Kita. Ara pang kuana. Kita daw dito. Jiril. Ma, yatag na ko tong kundi. Ama ni mo ko, Isa. Katag ni mo ni. Santa. Ama si Santa. Ma, ako na lagi si Uy. Atag yun ni niya dato pa na. Mama. So? Ma. Ano yun? Ma. Nawa doon sa sulod anak. Tinuod yun eh. Tinuod. Tinuod. Mina si Santa Claus. Oh! Salamat Santa Claus. Iwan, Iwan. Ha? Ha? Bakit mo? Yatag ni Wala mong kira. Pares ka dyan. Santa, salamat! Ina guys, gitagaan namin Santa guys. Guys, tagaan namin Santa, guys. Na magbabay na. Bye-bye. Thank you, Salamat, Santa. Merry Christmas. Unsa-unsain? King Ani. Unsa man ang kamot ni Santa di ay? Santa. Ah, Santa? Sa mermaid. Di ba ni Santa? Oh. Yan, mabigyan. Wala ba? Ha? Di ba ni Santa eh? Ibali ni Santa? Nahulog lagi. Hi guys, good morning. So, mahaw ta guys. Guys. December 25 na karon guys. Mamahaw ta guys, mamahaw. Ikaw magkita na. Hi.